Uy, tama-tama kay wa dili akong kasawa. Kalugar ko igiron. Lu, pre. Pre, abot tak pre. Oh, nagduwa ko pre. Oh, ko dito sige tarang. Invite ko. Oh, pre. Asa man di kayo imbitaron sa birthday? Di sa email. Oh, grabe ya. Oh, sige. Oh, sugo na duwa pre, ganina ni. Ganina na. Oh, sige, push. Usa may push. Push ba? Aron makadaog ta. Push. O kaduha na ko pre, usa man na ipus-pus. Ay dili. Push la story ba push. Ay man yung duha ana no. Sige. Sit. Asawa ka bahala ko siya dito. Sige bugo ka uban pre wala. Sige bugo kayo, wala kay eskwela. Pero nga mga bugo ka uban. Lah. Naman to kung banaw nga. Kasi buluhaton dir sa bay nga. Ini ko pangakoy. Eh. Panilid dir eh. Napay mga baboy nga. Wilaw. Ako kung apason bik murag duwa na pud sito sa email ba. Adi kung email kung banaw eh. Si. Mapit na victory ha. Dili, pita. Daog tani. BP ko pa yung BP murag ni basketball. BP ko. May lang di ko na pasok sa asawa ron. Oo, pasok kasi mo asawa. Bahala na to siya. Pangahoy sa dito kayo Uy, yan na kayo sa naman. takalong aga ni unya. Ay, sige lang. Sunod lang ari ha. Dali nagsige ra makagduwa dira nga. Magalog ka dito kay wala po'y tubig ba? Sagol naman itong ni. Dua, sige. Abot na imong trabaho man si kag. Oh, ayo kalog pre. Magalog na pod. Ganina mangahoy karon magalog pod. Unya na. Unya na kay hapit na gini yung daog. Pinindot ng duwa ka. Pre. Dungan na ta uli pre no. Sige. Kasap tayo sindal. Una na lang ato. Okay, rolling ko na. Sige. Hoy darling, unsa man sa darling? Dili ka mo uli darling? Nag-abot na imong trabaho dito. Dili na pa kada skimil. Unsa makakaon ka na imong email? Moasinso ka na imong email. Minyak. Kay kana minyak lagi perbuangon ni. Sabit. Sabi mo mumino ba? Muminam sa balik. Unya na imong darling lagi. Uli lagi ko. Ito, hapit lagi kong victory. Yung dua. Bibi ko pre, bibi. Darling. Asig lang sa mukha na marami. Sana ba? Uli na ito ba kayo natin nagtrabaho? Unya na lagi ginagawa pa kanigong email. Dua pang naging email. Saman, di nagi ka mo uli, dira na lang kasi imong email. Ay, Jesus. Usa man ay kanang atong pag-alog ug pagpangahoy di man punta maka-email ana. Dili na diya. Bantay bitahok. Di ka nakajirjir ko. Luko. Sige, friend. Darling. Di ka nakajirjir sa ko aron udah kay ngimong trabaho sila kag box email. Darling. Ay dito ka na. Wa man kay trabaho dito. Ay, sa na Jesus ni ra ba. Nakaka. Mansa ko. Hindi ako nimo kon saon. Ay, imo ato dito nga trabaho na to sa to ang balay. Darling, hilab-lab man guti ka. Di lagi ko magsige email. Di lagi ko magsige email. Sige na kay mo apas na ko sa imo ha. Sige na, bye darling. Sunod na rin ako. Sige, sunod lagi ko. Tuo bitaw ko. Mag-email gyapon ko. Bahala na wi. Pasok kasi mo sawa. Bahala na to siya. Sige bahala to siya. Videoan na ang asawa nga parong nga rin. Sige. Ala pindong. Sa darling no. Darling. Usa ko ka ato magkuan. Hangin. Dito ko. Tingnan pangatlo. Dala na. 1 2 3 go. Abot na imong trabaho man si kag duwa. Alog. Oh, ayo kalog pre. Ya, sige video ko. Luko. Sige, pre. Darling. Ako na legit, pre. Ay, kabuan. Siya na yung Jirjir. Darling. Ano naman? Ay, dito ka na. Wa man kay trabaho dito. Ay, sa dana. Jesus, ni ra ba. Nakaka. Mansa ko. Di ako nimo kon saon. Ay, imo ato dito nga trabaho na to sa to ang balay.